Solo mo straight mo ito kage. Hala, ang nakayelo. Luwa na. Ano nagagawa? Ano nagagawa lagi? Ang upat. Dodong wala pa ka dodong. Run, ang isa o, dagan na, dagan. Ito na malaktod bang? Hindi ra. Ah, dire. Sakan dire. Diro pita gurong nanihan no, murag delikado ng ubos. Dili na ni ano. Subay dito ko. Ikan ba? Ito naman noon. Last way. Taga Makalang mo sila, no? Ano ko to si Hapit na, hapit na. Buna lang isa o, ready na, ready. Gisaom guys. iso. Hala. Wala, tara. Takbo. Tura. Wala, jadi harvester o. Wih. Nagdakop na sila mga mister eh. Antay. Pasudong. Animal masudod. Kadakop sa isa. Kadakop isog mo. Oh. Masirukin na isa o, ulang kabilit ulang, nangan mo. Ilaga. Dodog ha, luya mas dodong ron. Ang diagaw sa kanay ko ang putana na lang diaw. Ha?